Pretty man tug si Maria, oh. Asa ka to sila adto? Ako din silang sundan. At tukoy lang ni Bibir, dito ko manghiram og sumutay. Kaya magdiretso na lang ko sa bukid ug panguha og butong. Si Claire man to. Ano sa ko na sumuot ko ay? Akong sundan, Bi. Piti, mo na ni magiing nga balanghoy. Mo na ni Maria. Kaya kinsa man ning balanghoy yan? Ila Bibir. Na, kalingod pa ani, wala man ni mga unod. Awa, good po. Pati Maria. Suko pa niyo managan, ganina na kung sinunod sa inyo ba? Nag-usap mo doon sa balanghoy ni Bibir. Ano si Bite, mangudog yung balanghoy, yung lingkod pa kaayo. Kalingod pa daw anak. Gani no, sa po si Bite, o pagklaro Uy, oy. Claire. Uy, Biti, Maria. Daka mo dahil mo diri, ganiyara mo kung sinunod ni mo, Claire. Manguhagan yung balanghoy. Isangan mo niyo. Di tanawa. Di tanawa. Tumino ba? Tanawa, yung si Bite, mangudog balanghoy. Tanawa na gudaw. Mandi, unod. Ano yung nag-beauty? Uy, pamay. Ano ni unod gabi oy. Sa unod ano. A few moments later. Dito na taron. Dito na tas kamatihan ni Bibir. Sa unahan. Sa unahan. Sige, tara. Kini mo na klarong unod yun. Bukan ni. Kanina oh. Mo na ni. Oo na ni. Wala, dako ang unod ano oy. Gani.